Mrs. Lex Finoblog. Hi! Hello mga kasama! Kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Miyong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Miyong. Kini asawa na ko, doon na ni si anak daan. Gamay pa. Matod pa subad, jackpot ko no. Oh, kay nakakuha na ko buy one take one. Murag Happy Mart ba, buy one take one. Pero ambot gano no, na problema ko ani. Inanion ako pagsugod ang tanan ha. Ay kalaay biya taon ning way uyab ay. Mura tang magpresila. Kalaay ning way uyab. Nabre ka sa kuloy sa kita. Di pa kanina. Kanina ko ganyan di pa ko katingot. Kaya sista di mo. Dai ba naman kan nana naman ko mau na ko rolling hiron. Katahan to si Mami Bibi. Mayo kay na inas at bang. Oh, dakarap ka ni sa schedule. Share kita na drama ron Mami Bibi. Tara, ala. Ay sige lang. Ay be mata daw eh. Ako taning kaning wagi sumpay prusputol na siya. Sige larga. Ang asa kang iko ganin. Dugumo na gilaro mo dugay. Garo. Mga higal, tiyang panghaw putulog kang aso putol. Giguroy sa sampang putol ang tipo. Dakul kay nako sawa kasi papel karon. Oy, sige ko magkatakan. Dai. Kanahang maminaw nimo oy. Ay, burbita. Kanahan yan. Kanahan yung bayana eh. Karoon mga dito kalugar kata-kata, isturbuhon ba yun ta? O lagi dahi, nana! Day? Tanawa sa rin bata, Bi, kay magpalit kog lutuunon para sa paniudto. Wato'y paniudto ini si kamagkatakanta rito. Ay, sos, naunsang tao. Ayaw pagawan sa hakay, uso ra ba kayrong kidnap? Na yung mangidnap sa gawas. Sige, day. Ako, day. Di ko pwede magawas. Samot! Na taga sitipahan nga musuroy, basig magian ka. Ito na ko, ero? Ay na sige gyaw diha, bantayan na ng bata kay moadto ko sa eskina, magpalit kog lutuunon para sa paniudto. Bantay wa kagawas ng bata ha, malintian jud kana kung miyunga ka, sige. Lagi ka magawas. Ita sa nang pasawa, sugtog yung anak. Babantayan, grabe ng bihana tao ni. Provida. Wamin ko makatugod. Kadungog sa kong sale ka. Ano kong sabi ka? Nagpatugtog. Kaahak, pero bata na ba rin? Pagka, kanahan, bin mo bata. Ay, ayun na lang, kung patpiyay tatay ko. Nagtatay lang ko ni mo, kay ingon man si nanay nga, magtatay lang ko ni mo. Dili lang ko mauwaw. Okay nga, uwaw na ikapong tatay ka na ko? Oo, kay diliban ka tinud akong tatay. Okay kami naman nanay ni mo taon, nagtipo taon. Di ba ko na magtatay lang dyan ka na ko? Ikaw, kung okay rin ni mo. Okay naman ako. Sige tatay. Sige. Naara man na. Pagtatay lang na ako, kay basig kadungog si nanay ni mo nga magtito lagi hapon ka na ko, Kasabaan di ka. Tatay. Good, kana. Very good kayo. Kung noon sa imong gikinahanglan, ing na lang ko, kay ni amang taon ko. Imo mo kong tatay, di ba? Tatay. Good. Kunya ikaw, kung sa isultin mo na ako, kinahanglan nga, unsay ako isultin mo ba? What I mean is, kung unsay akong isugo or isultin mo, kailangan patuo pag ako. Okay, tatay. Okay. Good. Maayon naman ka sa nabot tadaan, kay kita ang duha, mapiltay gitos na mo. Balik sa klase, tatay. Ikaw na mga tod na ako. Bukuhan ako sa eskwelahan. Kuhaon ka. Nya, hatod ka. Magmotor ta, tatay. Ana lang yun. Mawagin na ito buhaton. Kaya di lang sugot sila na yung maglakaw ka, taon. Mawagin na kanindot. Pero din nyo, kami sa una, kung may eskwela mi, maglakaw rin taon mi. Nalayo pa kayo, paibaon-baon. Saglayo kayo, uwan, daon saging lang tayo, pandong. Lakaw gitaon, kaniya ito taon. Kamo, pastilan, motor yun, habal-habal, 10 pesos, surtiha taon ninyo. Maglakaw na di ay kalsaw na, tatay? Maglakaw ra. Maudi ay. Di mo di ay. Maudi ay nga kakao man sa pag-eskwela kay gikapuya na kaglakaw. O sila, ay paggawas kay gigutom pa taon tos nanay mo nga gitugon kong pabantayan taon ka. Aron di ka mo gawas kay usor marong kinap-kinap. Hey,
Wala nga ng kidnapping, tatay, uy. Wala ko Di taon. rin naman nauso karon. Kisa may ingon mo nga di na uso karon. Uy, di na bitaw. Usa ba na uso man? Lain namang uso karon. Uso man? Kidawat tayo naman lang. Usa? Kisa may naging mo anak? Naman ko na sa Facebook kod. Mga budget sa flood control. Gipangawat-pangawato na. Ay, hilong ay, sa mo ikaw bata, apil-apil mga istorya mga dagkong tao, muran mo sa katiguang. May na lang ni. Kaya ang mga bata mura na mga tiguang. Karon ang mga tiguang mura na magbata. Wanay kuwat. Kaya mo sa karoon, may buhat mo tiguang. Probida sa di mo. Sige lag-away. Awa na nga to silingan. No, tanawa. O, buntag, uto hapon away. Hangtod na ini kagabi. Ano? Kining bataan, kining anak sa akong kapuyo, so murag tiguang manulti ay porbida. Mao na ang pabantayan gyud siya mayo sa inahan kay mukalit ako nog lakaw na unya di man ang head. Unya, Unsa man ka sila, wa ka mula ganina? Basig nigawas ka ha? Oo, man good nanay, good. Bisag pangutanon pa ni tatay Mio. wala siya magawas ay tinir na siya son. Nag-unsa ra man ka din isuot? Nga naman nanay. Sa nga naman nanay? Maglibog man tanim mo nanay, uy. Sa may kalibgani mo? Ang, maglibog ta. Kung mulakaw ta, dagan kay pangutana, kung ano mo gawas ka. Usa akong gibuhat sa kawas, mangutana ka, unyag dili sa tamulakaw, narata sa bahay, dagan gapag pangutana. Kapuyang nanay, uy. Sila ha? Naman mong tinabagan ako ha. Wala kayo respeto na ko ha. Mama ko ni mo. Sorry, nanay. Nangutanan, magkagod. Hilom na. Anak kong tubag-tubaga. Aron dili mo init ng akong o. Sorry, nanay. Kamo ba? Kung nag-abot ganin mo, murag yun mo naas korte. Kay murag pulos mo investigasyon akong babate diyan ninyo. Ano lang tingog di yung be? Mo intra kapag yun. Ay, mohilom got. Ay, tabaya din naman taka objection. Hilom na lagi. Pa-contempt karon. Ay, grabe ta si Paduano taon, ani taon. Oy, di kontep. Hay, kidort! Kung doon sa kabagsik ang anak, mas grabe yun ang inahan. Mao nga, kalma na ta, kaya di mo ta gusto gubot. Unden? Pre, pa to. Uy, pre! Pre. Saan ba din ha? Ha? Ano? Dagang tao? Ay, gamay na lang nga rin, pre. Ganiha, yun na kayo. Ha? Ano, pre? Ay, naamong ko na disgrasya din ni ganiha. Magturba, nabangga. Ano ba? Saan naman ron? Awa, nagkikuha na sa ambulansya. Nay. Ay, bay, ang taon na gitas magano. Nagtangat tingali o break ba? Ambot unsa to? Ay, at balas ba lang ka to? Unsa? Mo ba? Nay, kanan doon ay kural nga kawayan. Naunin dismagan? Oo, naguba taon, awa. To, da ko sung tingali pagkabangga na. Kay guba ang taon kayong kural. Excuse me, boss. Uy. Boss, Say, unsa ba ta? nunta na lang ko. So, unsa ba? Asa ba ingon ang EI, boss? Unsa EI? ER ba? ER? ER? Oh, ER. Para sa emergency? Oh, emergency. Wari ka katultol, boss. Forbida sa mo. Di man taon may taga-diri taon. Ako, o ikaw ang katultol. Ako sa duwa ko katultol kay di may taga-diri. Taga-dito mo ko. Niagir mo ko din eh. Mo ba? Ikaw, boss, wag ka katultol asa pa ingon ang emergency? Para emergency, no? Oh, Nakoy. Kaganiha na nabangga dire. Oh. Gisakay ang ambulansya. Nga dadun ko no to emergency. ER. Kuan, so lagbangga ng kural mo di ay. Na, mama na sinabangga basig dadun po ka sa emergency. Wala lang. Sakto sa ito. tuan na taga, boss, ha? Tuan na taga na. Sakto na Nagkaya yun, pagas inyo, boss? Oo. Nga naman to siya, pre. Sakto niya. Sa? Wami mo yung tubag pre ang probida. Wala siya eh. Naggawa sila mga nubag eh. Wami klaro mga nubag eh. Padasbag binan mo Masa si klarong pangutana. Notana siya og asa daan para emergency. Yo. Ano man emergency ha? Emergency hospital o emergency landing? Emergency loan. Mugot ito eh. Kaya nga pre. Ikuga na ko na yung pre, oy. Lagi ko mga.
Ya tulit ka sa inyo kay para panihion di ka sa bahay niya ikog ka. Di pa nga kagusto ka to mag-inom sa inyo kay misok ko yung musawa. Di ari teris bahay kay misok ko. Mao gani nga ikaw ka. Ay ikog di ay unsa mo ka. Plasarya. Ali din mag-inom. Kani ta. Dai sila. Dai. Anong tatay? Nak, palitin dito fighter wine be. Dito sa tindahang patring ha. Duha lang ka fighter wine ka ng fighter 50 katong dako. Mag-inom mo, tatay? O ano man? La, makulatahan na sa kang nanay, ana. Ay, sus, to. Ang nanay mo. Siya na ako kulo tao, Rhea. Oh, so gagod ni mo, tatay. Ay, sus, ako ba? Sige na lang ko rito. Ha? Nagsabot na ba ha? Nga matuman ka sa kong isugo. Ni mo sabot ta. Oh, laki, tatay. Good ka na. Naaram na rin. Sige, lang ko na dito. Good girl, may batay. Sige na, plangga. Sige na. Oh, tatay. Kwarta, tatay, be. Ha? Ingnan sa kapatri nga unya na inigabot ng nanay ni mo. Sige na. Oh, tatay. Pre. Imo to anak, pre. Ay, pre, actually, pre. Di gito na ako anak taon. Anak tos pagkadagas kong asawa-sawa ba? Huh? Pre. Ito akong bata taon, pre. Hawak ka mo tanaw itong agtang. Ha? Lapad kayo, noon sa... Pero pre, imo ba sila, pre, no? Kana ko nung bata nga lapad kay agtang. Pang-bright ko no kayang mga bata, pre. Ay, man, bugo mo na bata. Ay, mo lang matubag. Murag liwat sinahan ba? Nga, istorya doon. Ritubada kayo. Mo ba, pre? Oo, mao kayo. Usahay, pre, maglagot ko na bata. Takal, sulti, usahay. Takal, sumbong ba? Uy, gana. Unya, delikate sumbong ang to, pre, nag-inom ta. Basi Ay, masukoy mo sa... sus, Sukoy mo asawa, pre. Ay, I am the father of the family. Noon sa mga kaya, look na siya tanan ako. Mo ba, pre? Uyawa ko na di mo, pre. Pastilan, kainit agis panahon na. May ganit kinakadakog payong. Oh, uyo na, kanang bata nga nagbaguod og dasa. Si Sheila may man ang akong anak. Huh? Ang ko, ginesmiyong, uy, giina nga di pagkauson ang bata. Karon lang kita, sugato na ko akong anak, bi. Bukata ni, uy. Kuya, mabuyanin ako nang mabuwak chut di. Sheila! Uy, nanay. Rasa mo na yung gida. Bida mabuak na. Maglisod naman taong kaana. Uy, kasi nagasugo ni mo, ana. Si Tatay Miyong. Isugo kang tatay ni mo pagpalit og beer. Animal gid din tawhon no. Bibi ambi na tayo mabuak na mabuhi anak nimo matagak na mabuak masamad ta ka. Ti ambi na ako ina anak bi. Ambi anak. Diyan nanay. Bibi. Kinuok ko kabukat ani ikaw magipada. Bitan gid aning niyong. Pre. Pre. Matay, pre. May kasigil mo inom tingali, pre. Tagsa kay pre. Pre. Pino Sige, Love. inom sa amo, pero... pero po? Okay ra kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Pre, okay ra kay na. Pero kanang kape di uban ayaw. Ilain ni Picto ana. Ang uban, di kakatuog na. Na, ako makatuog ng pre. Basta mo inom ko kape. Nakuloyin ko, pre, di ko katuog. Kaya nung ko kape, di ko katuog. Tural. Saan pag-inom ng pre nga? Nakatuog naman ka. Bakit ako di kayo kuminom ng kape? Fighter 50, may ko nun. Asan mo? Asan mo itong biro to, pre? Asan man itong bataa taon? Ay, biro 50 to. Karoon lagi ng bataa, bida. Laglaag tingali da eh. Suguon, gagag. Bida, maduklan kina ko mataron. Maduklan, gini na ako ron. Ha! Kaya bata, suguon. Takyanon. Duklon kung gini ko sugi. Say mo doklon. Ang bata! Doklon? Agay! Agay! Sakita, pre. Malabas ako dito, pre. Pre, asa ka, pre? Tambal! Urti sukuas ko asawa-sawa taon. Kaya gidaog-daog na ako yung anak taon. Para gisugur na ako. Suko siya. Kunya ako napasakitan ang iyang anak nga sultir man to nga ako ingon nga duklo na kong bata. Ako rin matikatik. Saan rin ako nga purti na magisukuas ko asawa-sawa taon. Di na magisulti na ako akong asawa-asawa. Unsa man akong buhaton, palihog, tabagi ko ninyo, bi. Unsa man kung kamoy pasultion, miyong. Hello, Ate Pre! Ay, do,
kalis ni ang igsoon kay purti bitangkil gid pirmi radyo. Tangkil pirmi radyo. O na po si Tony Natad, guyuron na yung radyo. Kasa magbagos og silig pa, dadaan na yung radyo. Okay, thank you kayo. Salamat kayo, Lord. Thank you kay Lord. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pangapo. Ate Jinjin! Yes, unya pang sa mga dagpo. Don Pepe Dark Chocolate. Palit na mo ha, Don Pepe Dark Unya, palit mo sa Paulitos Macaroni Crunch, Tasty Fish Cracker o BMS Special o Diamond Yema. Palit mo kay Lami. O nya, sa ato ang mga kaigsunan ng mga bata, padayon taginom sa ato ang Don Pepe Tabliaw, yung mga dagko, kaning mga batanon, lami kayo nun, kay hilig-hilig, migyan ng mga kape-kape, des, mga, ugod sa ng mga coffee, di ang ipangbaligya, palit padayon mo ka ng mga naay mga stand-stand, may pa inyong ako taon ka na lang Don Pepe Dark Chocolate. Butangin nyo guys, the best kaya na to yun nun. Lamig yung kayo na, basta ato ang mga batanon ha. O niya, kung mag-inom mo, ang inyong Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch, mo na isumsum ninyo. O kumukom sa Yema Special o Diamond Yema Special. Mo na the best kaya na to. Ugumon kung maglakaw ta or asa ang ato ang mga soroy-soroy. O sa tanan na to mga kaigsunan nga ato ang trabaho taon di na to pasagdan. O niya kaigsildukan man taan ang ato trabaho mao na nga kinahanglan matiwas gyud na nato atong mga trabaho niya nang simana bisag daghan kayo pinaagi sa pag-inom nato sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix maug gyud ay lami kay nato imnon sa ato ang pagtrabaho kay panington kita mahuman ang atong trabaho sud sa pila ka adlaw kay kondisyon batani mataburo ka nay gayon nga magduka ta sa atong trabaho mao na nga imna natog kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na lami kayong imnon ang Sed Panyawan Coffee Mix kung doon na kay trabaho. Unya sa tadampong mga bata din ha, padayon ta sa pag-inom sa ato ang Don Pepe Tabliaw. O sa tanang mga tao ni Kuya ni Pepito, Dudong GR Pepito, o ingon man sa ato ang mga suki diya sa Alrici diya sa Granada. Nanay Alrici diya. Bago na siyang gi-open din ha lang Ma'am Richel o ni Sir Alan Aboton o ni Parit Tupper din ha. Salamat kayo. O niya, ang Bromwich PH na sila business din eh. Open ay lang business sa Bromwich PH. Maunay nindot kayo na ito doolon. Kung ma-cleaning o siya, limpyo na siya. Bromwich PH Cleaning Services. O niya, na sila Facebook po. Tanawalan ninyo sa Bromwich PH sa Facebook nila. At tanawalan na ninyo din ha. Naara din ha. Naapod na sila yung cell number pod nga ang cell number ana nila 0939-629-9533. Bromwich PH na. Sa anak ng Kuya Nick Pepito. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos kinabuhat siya ang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Modi Hakap. Vice Mayor Choy Sir Ryan Kangke. Ma'am Gay Kangke. Salamat kayo. Ate Bres. Okay, o gagawin sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar, igon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Imna nato ka na og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw. Inumdaan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo maghapon, sa gapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka makaon sa imong paniuto. Maghapon sa gabi, sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa daan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, di na maangay mahadlok, tungod kay, doon na makatambal, na makaayo, anang atong kidney o UTI. Kini mawaan Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Og kung ano, okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney og UTI Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Og sa tanan nato mga kaigsunan nga migamit sa tuang sedlin bituel nga anara mga panipit Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ila lang itay pang Panyawan Herbal unya makita lang tanan produkto dito sa Sed Marketing.
ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kung kita layo-layo sa tas butika kay natas bukid nagpuyo, yawas kita kasakyan nga motor, pwede na ta mag-order sa Shopee mo nga Shopee time. Okay, nya pasalamatan sa nato ang Bien Aqua po di ay. Bien Aqua ni Pare Bien ni Umadak. Nga usa sa mga nitabang po dito nato sa norte. Salamat kay ni Bro Joel ato manager diha Bro Joel Vinci. Unya sa King Binding and Roof Installation. Salamat kay dito nga miadto po dito sa Nanas Babag 2, Lapu-Lapu City. Na King Binding and Roof Installation ni Sir Ariel Macau. Thank you kay ninyong tanan din ha. Unya sa Bangi sa Sinaw ay sa to Bangis dishwashing liquid. Sinaw, bangis sa sinaw. Sinaw upaw. Sinaw pa Dili, sipaw? bangis sa hugaw. Mao na naranas basak ni. Bangis sa hugaw. Bangis sa hugaw, sinaw pas upaw ang plato ipasabutan na ating pres. Sinaw kay plato. Mao na nana ni Sir Ricky Garing na basak loyo sa Ace na diha ang buhatan diha na sa pabrika dito ating pres. Onya, habang Nakasakay ko gikan sa Mexico. Ha? Oh. Palayo ni mong abdan, Mexico ka? Dili, nga isakyan ba, balikbayan ka sa Mexico. gikan sa Ipasakay ko Mexico. siyang car. di ba? Oh. Nakasakay ka gikas Mexico. Paghuman sa linog, nag-ilis ko kay mularga mo ko sa Bohol. Dayon. Na-schedule man. So, pag-abot sa pier, perting paita kaya nang hugno mga ubang mga suga o unsa pa na dyan sa terminal sa pier. So, wa may pasudla. Di harami lang yakap sa basa kayo gate sa Pier 3. Kay inig ko man, busud ka, dirito naman ka sa barko, dili naman ka pasudlo sa terminal atong gabi una. So, pag linog, gamay na kami na nakay maya, para tudlo na nakay. Karon, nakoy na kayo ito. Si basaas ko, doon nga may lukat og ticket, pagting basaan na mo niya abot sa kuan, siya, tanto naman istorya barko, asa ko na ko sakay abot, asa ko padung ko sa bayan, siya ako padung ko sa daguhoy ko, wagi mo na sa Carmen, no? Pagdung ko tubigo siya na kay sakyan, sugaton mo ko sa kinan, sakay lang ako. Usa siya kasi mangitan sa Mexico, hindi ka kailangan purol, chinelas, walagwa. Thank you very much, Mr. Rued Colaste from Mexico, sa Kasiman. Ug ang asawa nga minaw nato sa Mama Chris ug ang nagsugat ya mao yahang brother si tawagan ng ilang asawa man nagsuon. Bilason si tawagan na kanang Brother-in-law na Di siya. sa mga brother-in-law siguro bila. Managsuon kay ilang asawa. Ilang asawa man nagsuon. Abilas. Mao ba? Thank you, Sir Wendell Cano, Dudong Mark Gen Z Cano. Gipasaki ko na lang sa kinan. Abot ko dito sa bayan sa may kay iskinakan man ngit-ngit pa. Thank you very much. Ayo kalimot. Dong, ingay mo mamangod ha. Hindi kaligo niyo sa iyong punta. Gamit ang atong Celebrity Kojic Beauty Soap. Sir, tukot tiro na kini mga sangkap. Gluta tayo ng papaya extract para magpabiling kitang hamis, younger looking kutis, artista, kutis, porcelana. Doon naman gani mo rin mapugis-pugis doon ang up doon yung puti-puti, mga blackheads or whiteheads. Niya mo rin tanong mga dry sa imong skin. Celebrity Kojic Beauty Soap. Mas maanyo nga matanaw ni mo diha sa selyo o diha sa iyang sublanan. Doon na kinitatak nga Seed Marketing. SCAD. Seed Marketing. Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Onya sa tanan tong kaigsuonan nga wa masayon nganong masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatian. Kana tungod as toksin nga disud sa atong klawas. Grabe yung kini toksin mo daw sa atong blood cells. Atong blood cells, importante kini kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ani mo sticky or mulapot ang atong dugo, mao na nga masakit ang mga inana nga sakit, mga major yun nga mga sakit. Mao na nga kinahanglan mo inom yung kag Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier. Usa ka natural nga remedy tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organ. Ang atong pag-inom no usa ra gyud ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya, kung doon na kay balatian, kinahanglan katulog yung kainom buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Imna na to 8 to sa 12 ka basong tubig yun na matagadlaw. Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tagtag sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito kadalaw. Agulyat. Si Miyong Ate Pres. Miyong. Kanis Miyong Ate Pres. Nakasawa ni siya kanang doon na anak daan ba? Nya kana laging kuan under sa gini siya sa yung kanang asawa-asawa ron Ate Pres. Kay usay istorya siyang
Mingon ra ba siya nga ako di lang ko gusto gubot mo nang ba ubot lagi ko pero under yung kadungay usa ka istorya sa imong asawa. Under Puro kayo. o lima ka istorya sa gisugo iyang anak-anak at pres og palit og mainom dugay kay nabalik di iningon sa dugay tuklo ko di am din niya asawa ti pres budala sa tiyang tabon sa kaldero. Doy kayo. To. Di am suyong. Nya, unsa may ang Kada problema? Wa man masuk yung asawa mo mag-inom sila. Wa. Nga gidawdaog ko nung iyang Oh, anak. gidaw-daw. Okay. Kay looy man kay bam kay ang iyang anak taon mo ni pasan sa imnonon kay nangutang pa gyud dito nya iya po yung asawa may pabayad. Mo na nga pero boto na naon nasa sayo patos miyong no kay siya may dakutan siya na tatoy. Siya na lang utaw, di ba? Oo. Yang amigo, yung Yung gisugo. amigo, Nga, sila may palit kinom. ito tao. Oo, Sayo ana. tanan nimo dong pero ay usar sa ko yun ay lang isa kayo pander si mo asawa. Panagsa lang daw. Panagsa na, tinod, panagsa lang. Ay, sige na daw. Ay sunod na maana ra. Ano daw ay. Mato ni mo gulyat, doon ay sayop gamay si Leon. si Myong. Apan, doon na po siya ingnon ta Sakto. gamay pod, sakto. Ah. Atong kamo lay mo ko ma. sige. Ako ring basahon. Kung ari ka dire sa mga Ebreo 12 verse 8, kung dili kamo ay kadi sa dili man mo ko nabasa. Asa man niya? Nawa man? Haman, pagita ah. Kadiyo tayo nawa. Kadiyo. Pagita, dro. Adiana. Kung dili kamo kastigon dili mo ni kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kundi mga anak sa gawas. Kani mo akong gibasa. Apan sumpayan po nako diri sa New Testament. Old Testament gyapon sa Panultihon 29 bersikulo 15. Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinasagdan sa kabata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Sa ako nagingon, doon ay gamay nga unsay nga ni doon ay gamay nga eksakto si Miyong Matisinder tungod kay ang iyang pagsugo sa bata dili man ngilad. Pagkat unas bata nga pwede siya mutahod og sugoon. So doon ay gamay eksakto. Pero katong ni gulat, doon lang sa gamay siya nga sipiat kay mag-inuman gana sila kanang unya bugat ang dadunon. Pila ba ka botelya ang gisugo? Dili maayo po. Sa ibuta ko si Kis bang ilang inom niya. Hindi pero Pero pananglitan. bisa na, bugat ko ng Oh, botelya sa bino, di ba? Na Kuan sad ka na Bata. ang kuyaw sad og mabuhian sa bata. Mabuak, matumban ni ang buak ng Masamad, bildo, no? masamado. So doon lang kay sipiat gamay pero ang pagsugo nimo sa bata Dili sa'yo. o dili sayo tungod Dahil mo kay susugoan. gitudlaan man nimo ang bata sa Okay. pagpasunod sa unsay kuan. Unsay pamaagi sa sugo nila. Istoryahe lang ninyo dong. No. Istoryahe lang kay kanang naang usahay manggod kung anak nimo sa gawas doon na mo gipanultihon nila Ate Pres pananglitan kami si Pedro magtiayon. Unya si Pedro kung bana na anak daan kami wa pa may mga anak. Ang ako kunong gugmang debate sa anak ni Pedro saling tapawra kay dili man akong dugo. Correct, oh. Oo. O pananglitan ka nito, madayon po, ibutan tayo, ibutan nga ito pananglitan. O magminyo, tayo niya na kay anak daan. Dili ko makakaton pagmahal sa imong bata, kay nga imong bata, dili akong dugo. Padugi ko! RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon.
Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Rex, 42 anyos. Minyo apan buwag mi sa akong asawa. Itago na lasab ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong asawa ug sa bahay nga among napundar sud sa among kaminyoon. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gabi na kayo. Wa pagid mauli ang akong asawa. Asa pa mo din siya? May sakinan nga mihunong. Oh. Si Bibian. Salamat sa paghatod. Oh, yan kauban sa trabaho. Ganong karon ka lang? Ay, nana sila na ko nga mangaon sa gawas. Si Maylin man to. Tagadungog mo. Pero ganong murag, midipinsa naman hinoon kandaan. Ha? Niyabag naman ka, Rex, eh. Huwag mo kumangutanan ni mo kinsa imong kuyog o kinsa tong nagkatod ni mo. Ang agong pangutanan, ganong karon ka lang mauli. Gitubag na tika. Nangaon mis gawas. Nangaon ha? Pero nanimaho kang bino. Ay, kapoy na magigsulti ni mo, eh. Nanasad ka ng duda-duda ni mo da? Kapoy ba ako agi kag trabaho? Kay ni trabaho na lang ko kay wa pa na mo balik pagsakay sa barko og nag-standby ka na lang. Og nahibaw ka ba kung nganong wa na ko mo balik og sakay sa barko? Tungod sa akong mga nandungog at chismis, ganang laki ka din samtang tuwa ko sa gawas. Huy, wa kay ebidensya. Wa ko ebidensya, tinuod na. Kay wa man ko din sa pagbuhat ni mo ana. Apan daghan ang nakasulti nako nga nakakita sila nimo nga may kauban kang bisan kinsang lalaki. Baka akong kadako buanga ka. Ha? Animal ka! Mangulata ka na ako, ha? Nakasayop na sa tingali kang buanga ka! Ha? Oh! Naingon ko ini. Naingon ini nga akong kinabuhi tungod di buanga ka. Ay! Tapa! Tapa! Pagkikita ko sa kumbaya! Salamat kami abot ka ba? Mahinaikan ko gito tatas Bibian o pasig magkriminal pa ko. Alin tan padas ka init anang imong orex? In taon dong. Wa ta ka pa human nag-eskwela aron lagubon imong kinabuhi og sama ini. Ay, to gipalakaw una namo si Vivian. Kay mao may yang gusto nga mopiya. Og yang gidaang mga bata. Susa? Ay, nang ako cellphone, ma. Tawagan ako siya. Ganong ginaban mo mga bata sa imong pagbiya? Kung malayas ka, layas! Ayaw na mga bata! Ganong dili man ako daton. Nadili man imong mga anak. Unsa? Murag gitabunan ko sa kalibutan dihang giingnan ko sa kong asawa nga dili ako ang duha namo ka anak. Grabe ang akong pagpaningkamot sa gawas sa pagpanakay og barko alang nila nga akong pamilya. Apan dili di ako ang amahan sa giilan ako mga anak. Mao nga wa na ko mugukod pa nila. Gipasagdan ko na lang ang akong asawa og nag-move on ko. Nakakita ko og laing kaipon nga mao'y nakamam sa akong gibati. Siya ang nagpabalik o nakapausab sa akong pagkatao. Si Christine. Nag-ipon misod sa pila ka tuig. Apan wa ko magtuo nga mubalik ang akong ex-wife. Ug unya,
Sige, buhat mo din eh. Ni ako. Kay nakabalita ko nga magtipo naman kuno mo din ni sa atong bay sa imong babahi. Usa? Ay kalimot ha, Rex? Asawa pagyapon ko nimo. Wa pa ta maanol. Unya dadan mo glaing babay ning atong bay? Ha? Nga conjugal property man ni nato? Usa? Wala ka mahibaw, anak dong? Conjugal property ni nato. Ha? Muram kagwa, mahibaos balaod. Oh, nahibaw ko. Pero pagkakarakiknaong nga moangkon nga conjugal property ni nato. Nga nahibaw, mangyod ka. Nga ako may nagpatukod ni ini. Sa diyang nanakay pag-barko. Akong kwarta ang gipatukod ni Baya. Pero menyo ta. Kasado ta. May katungod pagyahapon ko ini Baya. Ha, kuhaon ko lang kung unsay ako. Og ikihata mo sa imong babay. Sa? Be, pasod na ko. Katanahon ko kung naapabadiya ang babay. Pasod na ko. Bugnaw-no! Magkakikagaw! Wow! Animal anok mo ka! Manapat ka! Ha? Dugang ng kaso ni mong buhanga ka! Sus, lamyo! Tinagisyo ka! Tinudunta ka! Ayaw! Magbugong si mong kasako. Pa? Wow niya kay dungog nga mapriso ka lang. Tungod aning way hinungdan mo asawa. Ha? Wahinungdan bitaw! Ipapriso taon niya among tanan nga konsabo nga ani ninyo papuyon sa among bay ang babay na akong bala! Kalma lang. Nausa ka ba? Tinudod ka to niya nga ipapriso ta niya pa? Ayaw kado ka na. Siya ang unang nakasa sa inyong kabinyoon. Siya ang angay nga unang mapriso. Bisan pa wag unang nakasa ang akong asawa, apan ning iyang pagpatimaw og balik og nang hulga. Bation sa baya ko og kabalaka, ilabi na sa bag-o kong kaipon karon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unang nakasa ang akong asawa dihang sakay pa ko sa barko. Giangkon gid niya nga dili ako ang duha na mo ka mga anak. Og siya'y nipahawa sa bahay, da ang iyang mga bata. Nakasa baghapon ko kung nakakita ko og bagong kaipon karon? Ikaduhang pangutana. Kining akong bahay, ako ning napundar dihang nagsiman pa ko. Hapit 20 katuig na nga bibiya ang akong asawa nako. Mibalik man siya og mi-claim nga conjugal property ni namo, kuno. May labot pa ba di siya ini nga buwag naman mi? Ikatulong pangutana. Igon sa akong ex-wife nga ikiha ko niya sa akong kaipon karon kay ni ami mag-ipon sa akong bahay. Madutlan ba ko sa maong kiha nga nagbuwag naman mi? Ikaupat og katapusan. Yapil ra ba kuno niya og kiha nga akong mga ginikanan kay kakunsabo kuno sa akong pagpapuyo sa akong kaipon karon. Mga tiguang na baya ang akong mga ginikanan. Unsa may akong buhaton aron nga mahusay mi sa akong ex-wife. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Rex. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, emotional nga mga pangutana, problema sa tong heart, problema sa tong kasing-kasing love life, karelasyon, kapikas ay nagyud mo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klasik-klasing pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana ug mga problema. Ay namo pagdugay ha. Padala niyo ang inyong mga suwat. Thank you sa mga nag-like ug nag-follow sa ato
ato ang Facebook account ug sa Kini ang Akong Suliran official writers page. Please like and follow Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa TikTok ug sa Threads. Kisa man ato ang letter sender. Si Rex, taga Mindanao. 42 years old si Rex. Buwag na ni sa iyahang asawa. Di na to isulti asa dapit sa Mindanao ang iyahang asa gyud siya dapit. No, of course, muna ako gingon ninyo guys nga ay mo kahadlok kay. If maingon gyud mo nga dili ipasulti di gyud na mo isibya. We will respect the instructions nga inyong ibutang sa atuang suwat. Okay? Namang gud ni sila napundar nga balay sa iyahang asawa. So mo na ni ikabahin iyahang mga pangutana at nabrati na to sa drama nga ang unang nakasala ikay ikaduha pero unang nakasala ang iyahang iyang asawa. Unya ni timawag balik ni return of the comeback, no? Muna iyahang pangutana kay nanarabi ni bagong kaipon pod si Rex, no? Kisab siya magdaho mo tumaw ni balik ni iyang asawa oy nga mum kay una di ay nakasala, no? Nangaliwa. Unang pangutana amsa di mo move on si Rex, no? Sige. Unang pangutana. Unang nakasala ang akong asawa dihang sakay pa ko sa barko. Agoy. Giangkon gud niya nga dili ako ang amahan. Agoy. Sa duha niya ka anak og siya'y ni pahawa sa balay. Dala ang iyahang mga anak. Nakasala ba gihapon ko kung nakakita ko og bagong kaipon ron, okay. Hay, ang kanimang kong kaminyoon guys, no? Labaw na kamo, ikaw kamo, di manggod mo lang kaipon lang. Minyo manggod mo. Now, ang ato ang obligasyon sa kaminyoon, bitan nang gitawag na natong marriage is a special contract of permanent union, meaning forever yun yung kaminyoon, no? Unya, nakakita man kag lain, di ba? So, nakakita siya lain, ni hawa siya, no? Karon, paghawa niya, maski pag siya'y nakasala, ha? Legally speaking, kani, balaod ako ang basihan ani, kikibaw ko kamong mga naminaw, mingon gud mo, di, oy, sa ginaguna-una, gibiyaan pa siya, ang sa di siya mangitaglain, ay ulagi. Balaod sa ako, guys, ha? Balaod sa atong suryaan. Anine, ang balaod manggod nag-ingon, nga, samtang minyo ta, naa naka-dikit, naka-attach ang atong obligasyon. Isip bana or asawa. Unya mga attorney siya may naguna-una, diwa na ay dili. Di na mo'y basihan. Kay dili man na nato pwede tapatan og sayop ang lain nga sayop. No? Ang sayop nga gibuhat, tapatan pag yun nato og sayop. Wrong man na guys. Nagpabilin ta nga obligado gihapon sa atong kaminyoon. Timan-in ninyo, lain og pataw nga kaso ang atong ipasaka sa babay nga minyo nga nangitaglain kumpara sa lalaking minyo nga naapoy lain. So pwede pod nga makainguntang nakasala si girl, nakasala pod si guy. Kay samtang minyo mo, dili gyud. Dili pwede, maski pag nag-una tong pikas, dili pod siya, di ka maabswelto just because siya'y nakauna, ni ikaw maabswelto ka, wrong na siya. If you really wanted to get into another relationship, i-end sa ni imong kaminyoon sa first ni mga marriage. So, makaingon ka nakasala ka legally, maingon jud ko yes. Of course, makasabot ko nga gibiyaan gug ka, you need a life also ni move on ka. Pero legally bound pa manggug ka. Balaod man ni atong gisuryahan, ha? So, legally speaking, maingon jud ko nga naaga pong kay tulubagon. Okay? I hope nakasabot ka ha. Bawal violent reaction guys ha. Balaod ang atong gistoryahan. Okay? So if you wanted to find another love, buwagi sa ning imuhang asawang salawahan. Ikaduhang pangutana, kining akong balay, ako ning napundar dihang nagsiman pa ko. Almost 20 years na ang nibiya ang akong asawa nako, nibalik man siya ug ni claim nga conjugal property ni namo. May labot pa baday siya ani nga buwag naman mi. Okay. Dinhirang diriring laay guys. Kay minyo man mo. Muna akong giingon, usapod na sa consequences kung di ni mo buwagan ang imong asawa. Kay samtang minyo mo, makaklaim gud siya conjugal. Pero, unsaon man, para mawagtangan siya katungod, mo file kag annulment or mukiha kaniya para the guilty spouse ang nakasala, way makuha nga share in the conjugal property. Muna lang to pagkastorya diha. No? So, at least that can be a strategy for you para di siya makakuha og bahin. Ikatulong pangutana, ingon sa akong ex-wife nga ikiha ko niya sa ako ang kaipon karon kay ni ami mag-ipon sa akong balay. Madutlan ba ko sa maong kiha nga nagbuwag naman mi? The answer, go back to question number 1. Ang akong tubag ana, yes. Nga numan, lain man ang imuang obligation as a husband, lain po diyang obligation as a wife. And whether or not kanang
you like it or not, naka-attach yun ato ang obligasyon. Maski pag say unang nakasa, di man ka pwede mo dungag og laing sala. Kay just because nakasa ka siya, makasa pug ko, mubuhat mo ko sayop, dili man na pwede. But and I also said, lahi ang kaso sa laki, lahi pud ang kaso sa babae. Makiha siya for adultery, ikaw makiha pug ka for concubinage. So, akong suggestion ni mo, Rex, ug hulgaon man gani kaniya, mas dako pa ang gasyagit nga ebidensya sa imuhang against batok sa imong asawa kay nakabaton og anak ug inig pa DNA test na nato wa manghidugo og nagkatay anang imo kay wa man kay contribution anang iyang kanang bata kay lain man tong si Melia di man dito imo kay di man dito imuhang di man to ninyo anak. So mauna dapat no. So I hope makasabot mo ani. Ikaw pa tug katapusang pangutana, i-appeal ra ba kuno niya og kiha ang akong mga ginikanan kay ay wala bot ginikanan na ni kay konsabo ang sa akong pagpuyo sa akong kaipon karon mga tiguwang na baya ni ang akong mga ginikanan unsa may akong buhaton aron mahusay mis akong ex-wife. Okay, una gihulga kaniya, hulga asad siya. Hoy girl, ay pag una-una, the one who says is the one who is. Aw, unsa ba? Utro pa baya siya. Sabi naguna-una, unya, ang imuha ra ba pwede ra ba na kibaka honestly? Lahi baya gyud og kanang basis or evidence ang imuhang ang concubinage kontra sa adultery. Kaya ang adultery pag pakighilawas og laing laki, kiha na kadayon, pakigrelasyon, kiha kadayon. Nya karon nara ba kay pruweba exhibit A, bata 1, exhibit 2, bata 2. Kiha gyud siya gyud. Siya ikaw ang kanang imuha concubinage, living together as husband and wife in a scandalous manner. Unya, kanang dili baya gyud na lisod i-prove ba ang scandalous. Pwede pag gyud nimo ingnon nga ay analog puyo diri adto lang sa ka didto magulian lang sa ako nimo. Duwa lang mo nag-live together as husband and wife, no? So it's more difficult to prove sa imuha dan sa iyaha. So pwede gyud nimo siya ingnon nga kanang pwede din lang ka magtugad-tugad kiha kay kung kiha ra istoryahan mas makiha pati ka kaysa ikaw makakiha nako. Di na lang unta tamo hisgot aning kabahin sa kanang pagkuan og lain kay ikaw ba leader, ikaw ba ponente kay naguna-una. So ayaw na lang, dili na lang unta ta maghiskot ani, husayon ta na lang nig unsay gyud tumong nimo ug unsay gusto nimo. Kay di man na nako anak, wa man koy obligasyon na nimo. So unsa may imuhang gusto? Kay kung mangayo siyag bahin, kung kaya nimong makighusay niya ana, mas maayo pa. Pero akong suggestion, mukuha mog abogado. Magstorya mo, magpinirmahay mong kasabutan nga nahusay na ninyo ang conjugal properties ninyo. Unya ako pong suggestion, kung kaya lang pod sa budget, i-annul na lang ng inyong kasal. Kay aron ka na pod imuhang kaipon in tawon, mahatagan pod in tawon nimog forever benepisyo, no? As a legal wife, no? So do the right thing lang, no? Di ginato pwede buhaton ang kanang di mao with another wrong also. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala sayang kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Joel. Wala ko guli ni mo, ha? Ha? Mamiya na ka? Oo, namog ko'y kadungan ng guli. Ay, mao ba? Sige, uy. Lakaw na lang. Magluo lagi dayon. Karoon na ni, uy. Sige lang, ugma. Dungan natin guli. Basig malain to nimo. Dalain na bitaw. Ha? Unya? Okay ra to siya, eh. Mawaara to siyang katong iyang kalain, mawaara to kung mahibaw siya nga kita na. Nga naman? Gisugot na di etika. Sorry. Joke ra, oy. Nakatagan uroy ka, no? Nga sugto na tika karon. Tinuod ka? Oh, Joel. Gisugot na tika. Thank you, yan. I love you. Mao di ay. Si Rhea di mo hinungdan.
Oo. Unyang ano nga malaka musulti na ako nga best friend man ko nimo. Kuan, kay di siguro na kung sugton sa kuniya, una kong musulti nimo. Basig na pa kailaing gitago na ko, ha? Wa na taon, uy, noon sa. Time para good. Wa ka malipay nga, gisugot ako ni Ria. Nganong malipay man ko nga dili man ako may nakauyab. Ikaw man. Nina. Nakagusto na si Nina ni mo, no? Ha? Nga nagutong nakaingon maghanap, ha? Mailhan, manggod. Karamay, wa makabantay. Pa? Dugo. Sabay ditambun ako. May lung cancer ka. Unsa? Ayaw gid pagtuman sa imong gusto, ha? Patuog gid kun unsay sulti sa doktor. O lagi. Pero okay naman ko. Alam kabalakan ako. Naibaw na ba si Rhea? Ako pasultihan. Di ba na ko makontak si Rhea? Asam ka di siya? Pangitaw lang yan ako, Sister Buwan. Wa naman siya mo duty. Niresign naman siya. Unsa? Nga naman siya masulti na ko. Kaya naman silain. Nikuyog siya atong kwartahan nga bago niyang uyab. Unsa? Walas kay kaon, ha? Huwag may gana pa. Nak, ayaw kalimot. Masakiton ba ka? May baho ko. Pero, sa pa may post, gawa naman si Rian ako. Napaman si Nina, good. Naibaw ko nga, di kabiyaan ni Nina bisag usay may tabo. Nagluto ko si mong paborito, Aaron. Ganahan kang mukaon. Di lagi ko mukaon, na. Oh, bahala ka. Sige. Ako lang ibili na imong pagkaon din, ha? O kung dili ni mo kanon, udlon yung ka din, Ulit naman sa inyo, sa mukasan mo, Dili. Anhira ko. Bahalag masuko ka na ako. Nina. Musta naman ka? Malang gihapon. Wala mag-iasod ng imong plato. Ikaw na ka. Oo. Kay, samo kes Nina, good. Magsige pamugos nga mukaon yun ko. Asan naman siya? Lakaw na? Oy. To sa sala. Nagkatug in town. Oh. Kaluoy ni Nina. Nagkatug in town ug binantay na ako. Tinuod yung ka ang gingon ni Papa. Nga nagkagusto ka na ako, Nina. Maong gibuhat ni mo. Schedule ni mo ron sa doktor, ha? Ayaw kalimot. Naibaw ko sa angay kong buhaton. O, lagi. Nag-remind lang ko nimo. Dili ka pwedeng makaskip, ana. Ganun di mo ko nimo pasagdan. Kinabalaka ko nimo. Love ko ti ka. Unsa? Pero mimta mo ingon si Nina na ako nga love ko niya. Ganun lahi maliog impact na ako karon. Love na po ni mo siya. Pa? Kidinay lang ni mo si mong kaugalingon. Pero mahalan ni mo si Nina. Kumusta naman ka? Ngano niya naman ka? Ay, grabe ni siya, uy. Tubagon man og pangutana ang atong pangutana. Joel, nga na ingon aniun man ko nimo.
Dili gid ka malipay nga makakita na ako. Dili. Kay si Rian gusto na ko makita. Pareha siya. Wa na lagi siya dinhi sa Cebu. Aw kuno na. Ay na ganin din Wa man kay mahimo. Joel. Pilakadlaw nang gawa mo anis Nina. Namingaw ang palibot. Wa siya para magsaba-sabahog, magsamok-samok na ko. Lex Pino Vlog. Sakto siguro sa Papa. Nga na-inlove na ko ni Nina. Si Nina siguro. Joel? Ria? Di pa ani ko ni Nina. Nangita ko no kanako. Oh, hain Malaysia. Ambot. Gusto bitaw kong magpauban unta niya sa pag-anhi. Pero busy ko no siya. Ako man kuno'y imong gipangita. Unsa? Ganinar ko nga nagsigig panawag ni Nina, pero di mo tumag. Maori akong giingon ni mo. Dugay kayo kagod. Iya, imo pang pirming hingina si Nina. Si Nina man yung nagchat. Unta nalipay ka nga gianha ka ni Ria. Di na ko magsamok ni mo, Joel. Amping ug pagpakaayo. Nina. Nagmahay kay ko sa akong gibuhat nga sige ko panghingili ni Nina. Ug kung kanus ako nakarealize nga mahal na nako siya, diha na siya nawa nako. Di nilang kukutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power, Armin. Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Cebu City. Uman sa awit ngayon kapangayo awit nila kulahan. How can I tell her?